Ako pili ba? Sugtan ako ba? Sige na. Ako sa mundo abi. Sabi. Ang kuan ba? Ang nagwasa ko gitarista kay kinsa nindot og tiyong sinyo may pilion ako. Di isang mapili ron. Kailangan mo kanta pa mo. Kanta-kanta pa man. Sugtan ako ba? Ay sig. Ay sig panggunit ba kay. Lain na paano? Hindi, sugtan. Panggunit mi. Sa mundo diri kay magwasa og gitarista. Magandam na kana kanang kanta nindot para makapili ko sa inyo kasi nindot og kuan niyo tingog. Kanta. Ay sabay. Sugtan ako ba? Ato sa ako mangita sa gitarista. Jim! Ay, sugtan ni Jimmy kay hindot kay kog tingog. Ako may pilion niya kay mas nindot mo kog tingog. Ay, masindot kog tingog. Ano na to niya? Tim, asa man ta? Ha? Pagtarong mo kay na-approve ko trabaho. Asa Malaman ba? ka. Dali na kay ni. Asa man dapit balaya na? Pero bag, dala no. Gitaris ako kay sabok ka nang duha ka bagay sig tunod ko. Di makaya na. Nga naman daw. Isa na kasi man sig tunod. Gitara na kadali. Mukan tara sa kadali. Asa man ti sila ron? Kung isa nindot og tingog may pilion ako. Oh, di ay? Oh. Asa man sila ron? Tara, dasa, tara. Tara. Ano kay gitarista? Yan, nanganda ng kanta niya. Nanganda mo kanta? Ah, nala ko'y kanta. Sure lang ninyo, ha? Nala ko'y kanta. Andam na kayo. Sure na ninyo nga. Nala Ano mo? ko'y kanta, Jim. Nari. Kanta ni Lindo. Lindo. Okay, kisay mo na. Ako, Jim. Ana, Kisay mo na, Jo. Ako, Jim, piliyon ni Jimmy karoon. sige. Sige kanta ni mo dai. Kuan na guitarist. Sa kayo na. Sabi nila talang araw-gabi ang iyong at nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikulit ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot sakali man ika'y mawawala at ngayon nandiyan ka na di mo paliwanag ang nadarama handa ako sa hanggang di pa aasahin di sasaktan plano ko ka ngayon tawat ako. Nindot kay kog tingog no. Dako kay tukoy sa imo Jim, pabalo jud ko. Oh. Ako jud pili Jim. Kina, asa kayo, no? Pili Asa, mo kanta pa rin isa pagkuan niya. Kay basin nindot pa tingog ko dai nimo. Ako na pili Kansa kanta nimo? Kuan, turete. Turete na, Jo. Balo ka, Jo. Oh. Tansa dai. Ya lang ko malung ang kuan na. Ya pa. Lan, kanta ni Rete. Sige.
Wa ko yung pili aja. Unsa man to imo Ano to? kanta? Uy. Nindot man siya. Luto. Okay, pareha naman ito yung dua. Kanta uy ako dapat pili aja. Pariha raman daw ta, wala may kuan. Isa, pagkanta sa Jo, kuhain yung base ha. Jo, kantay sa Jo. Tama. Ginawa ninyo ha. Sa lahat Kapitan sa lahat Sin, dun, and little head I want my life to be Finger you Finger you Baby, you don't know what it's like Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Oh, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody. To love somebody, to love somebody, to love somebody the way I love you. Oh, you don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody. I love you. Nya, Sabi, nindot mo yung duha pro. Mas bet man ako sa Jo eh. kita na, Jo. Kana di ay. Dili kita na lang. Uy, saan sa mo diha ha? Unsa man?